Konnichiwa minasan. O genki desu ka? Welcome sa akong advanced course, Maghinapon Tabay. Nining lisona atong estudyahan ang mga transitive ug intransitive verbs ug ang mga transitive-intransitive verb pairs. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Nining lisona atong tukion ang mga transitive verbs, intransitive verbs ug pinakaimportante ang mga transitive ug intransitive verb pairs. Unsa man ang mga transitive verbs? Sa hinapon, gitawag ni sila tadoshi. Tadoshi. Sa sentence nga mogamit og transitive verb, adunay ahinti nga anay gibuhat ngadto sa usa ka direct object. Bali, ang transitive verb mokuha sa direct object particle nga wo. Ihimplos mga transitive verbs, mulangkob sa mukaon, muinom, mutan-aw, muabri, musirado. Busa mga sentence sama sa mukaon kog sushi, muinom kog sake, mutan-aw siyag sini, giabrihan niya ang bintana. Kining mga sentensa adunay ahinte nga adunay gibuhat sa usa ka direct object. Karon, pag-check kung ang usa ka verb transitive ba o di, pangutana imong kaugalingon og mobuhat og unsa. Kung adunay tubag, transitive ang verb. Kung way tarong tubag, intransitive kini. Pangalitan, mukaon og unsa, sushi. Muinom og unsa, otcha. Mutanaw og unsa, ega o sini. Kini nga mga verb, adunay tarong nga tubag, transitive ni sila. Ang mga intransitive verb gitawag ni jidoshi. Jidoshi sa hinapon. Sa intransitive verb, ang ahinti mulihok mismo. Ang ahinti mismo mulihok sa iyang kaugalingon. Wala tay direct object ug ang intransitive verb sa sentence dili makagamit sa direct object particle wo. Ehemplo sa mga intransitive verbs mulangkob sa muadto, muari, mumata, matog, muhilak. Ang subject mismo mo'y mubuhat ni ining tanan ngadto sa iyang kaugalingon. Sentence sama sa muadto kus parte, ikaw ari dire, mamata siyag sayo, matog siyag dugay, naghilak ang bata. Puro ni tanan intransitive kay kung mangutana kag unsa wa may taro nga tubag. Di man ta makapangutana og muadtog unsa, muarig unsa, mamatag unsa, way tarong tubag ini mga pangutanaha. Busa intransitive ang verb. Ug sa hinapon, aduna tay gitawag og transitive ug intransitive verb pairs. Pangalitan kini nga sentence. Akong abrihan ang puwertahan. Ang verb nga abrihan usa kini ka transitive verb. Adunay ahinti ako nga moabri sa puwertahan nga mao'y atong direct object. Karon kining sentensa. Ang puwertahan moabri. Ang moabri niining higayuna usa ka intransitive verb. Tungod kay ang atong subject ang puwertahan, mao may mismo moabri sa iyang kaugalingon. Sa usa ka intransitive sentence, di isulti kung kinsa ang ahinti nga miabri sa puwertahan. Janitor ba, hangin ba, o ka-automatic door kini nga adunay sensors nga moabri rag iyaha. Sa usa ka intransitive sentence, dili importante ang ahinti, busa di nato isulti. Himat nguni nga sa duha ka sentence, ang verb parehas sa in English, puro will open. Apan inighubad sa hinapon, ang verb nga gamiton lain-lain. Sa transitive sentence, ang verb nga gamiton kay akeru. Akeru. Samtang sa intransitive sentence, ang verb nga gamiton kay aku. Ako. Ang akeru og aku mao kini gitawag og transitive ug intransitive verb pair. Par kining duha. Niining puntoha, akong giasumir nga kamao na kamo gamit sa mga Japanese particles ug pag-conjugate sa mga Japanese verbs. Ang akeru usa ka category 1 o root dropping verb, samtang ang aku usa ka category 2 o last hiragana changing verb. Kung taphaw imo kasayuran, ma-review nimo ang Japanese particles sa atong leksyon 22 hasta 24 ug ang basic verb conjugation sa leksyon 26 hasta 30. Karon atong hubaron sa hinapon ang mga miaging sentence. Ang transitive sentence, akong abrihan ang puwertahan, watashi wa doa o akeru. Watashi wa doa o akeru.
ug ang intransitive sentence moabri ang puwertahan dowa ga aku. Dowa ga aku. Sa atong transitive sentence, ang verb akeru mokuha sa direct object nga dowa, ang puwertahan. Akong abrihan ng unsa, ang puwertahan dowa. Unya ang dowa mokuha sa direct object particle wo. Sa intransitive sentence, ang subject mismo mubuhat ngadto sa iyong kagalingon. Busa aduna tay dowa, unya ang particle nga kuhaon, subject particle ga. Dowa ga aku. Bali suma total ang usa ka par nga transitive ug intransitive verbs kay maumao silag meaning. Apan ang usa ka verb kay transitive samtang ang usa intransitive. Pero silang duha mo gamit sa pareho nga kanji inig suwat ug maumao ang paglitok. Adunay sobra sa 60 ka parisan nga gigamit sa pang-adlaw-adlaw nga pagsulti sa hinapon. Tukion nato ang mga 20 kapin ka mga pares niining lesona. Laing ehemplo, ang atong transitive sentence, ang maestra motapok sa mga estudyante. Aduna tay ahente ang maestra nga motapok sa unsa sa mga estudyante nga mao ang atong direct object. Sa intransitive sentence, ang mga estudyante motapok. Ang atong subject, ang mga estudyante, maoy mismo motapok sa ilang kaugalingon. Sa transitive sentence, ang verb nga gamiton kay transitive verb nga atsumeru. Atsumeru, usa kini ka category 1 o root dropping verb. Samtang sa intransitive sentence, ang verb nga gamiton kay intransitive version nga atsumaru. Atsumaru, nga usa ka category 2 o last hiragana changing verb. Atsumeru, atsumaru. Transitive, intransitive verb pair kini. Atong hubaron sa hinapon, ang atong transitive sentence, ang maestra motapok sa mga estudyante. Sensei ga seito tachi wo atsumeru. Sensei ga seito tachi wo atsumeru. Ug ang intransitive sentence, ang mga estudyante motapok, mahimong seito tachi ga atsumaru. Seito tachi ga atsumaru. Sa transitive sentence, aduna tay ahente ang sensei o maestra nga motapok sa unsa sa mga estudyante o seito tachi. Unya butangan kini sa direct object particle wo. Ang direct object sa atong transitive sentence, mga estudyante, mao'y mahimong subject sa atong intransitive sentence. Ang mga estudyante, sila mismo motapok sa ilang kaugalingon. Seito tachi ga ang atong subject particle gamiton ga. Seito tachi ga atsumaru. Ani ay laing par. Ang mutan-aw kay miru. Miru. Ug ang intransitive counterpart niini kay mieru. Mieru. Makita. Miru. Mieru. Ang duha, puro mga root dropping verbs. Pag-ingon, mutan-aw ko sa Mount Fuji sa hinapon, Fujisan wo mimas. Fujisan wo mimas. Ug pag-ingon, ang Mount Fuji makita gikan diri. Sa hinapon, koko kara Fujisan ga miemas. Koko kara Fujisan ga miemas. Sa transitive sentence, aduna tay Fujisan wo. Samtang sa intransitive sentence, aduna tay Fujisan ga. Laing par, ang maminaw kay kiku. Kiku. O ang iyang intransitive counterpart kay kikoeru. Kikoeru, madungog. Kiku, kikoeru. Ang kiku usa ka category 2 last hiragana changing verb, samtang ang kikoeru usa ka root dropping verb. Atong transitive sentence kay naminaw kog music. Ongaku o kikimashita. Ongaku o kikimashita. Aduna tay ahente ako nga naminaw og unsa? Music, ongaku. Ongaku wo. Ang intransitive sentence kay ang music nadungog. Sa hinapon, ongaku ga kikoemashita. Ongaku ga kikoemashita.
Bali, ang music mismo nadungog. Ongaku ga. Karon, nakita na nimo ang pattern? Kung transitive sentence, aduna tay direct object, wo. O kanang direct object, mahimong subject sa intransitive sentence, unya kabitan sa subject particle ga. Laing par, ang musuksok, pasok, o musod, o usa ka butang kay ireru. Ireru, nga usa ka root dropping verb. Ang musod, pangalitan butang nga musod, kay hairu. Hairu, nga usa ka category 2 last hiragana changing verb. Ireru, hairu. Lain-laing pronunciation apan inigsuwat parehas ang kanji. Atong transitive sentence, akong gisod ang kwarta ngadto sa makina. Pangalitan, vending machine. O ang atong intransitive sentence, ang kwarta misud ngadto sa makina. Hubad sa atong transitive sentence kay kikai ni okane o ireta. Kikai ni okane o ireta. Aduna tay okane wo. Ug hubad sa atong intransitive sentence, okane ga kikai ni haita. Okane ga kikai ni haita. Aduna tay okane ga haita. Ang kwarta mismo misod ngadto sa makina. Laing common nga par kay ang okosu. Okosu kanang mupukaw kag tawo. Usa kini ka category 2 verb ug ang iyang intransitive nga pares kay okiru. Okiru, ang tawo mismo siya mamata. Ug usa kini ka root dropping verb. Okosu, okiru. Atong transitive sentence kay akong pukawon ang mga bata inig alas 7 buntag. Sa hinapon, gozen 7 ni kotachi o okoshimasu. Gozen 7 ni kotachi o okoshimasu. Aduna tay kotachi wo. Unya ang verb kay okoshimasu. Atong intransitive sentence kay ang mga bata mamata inig alas 7 buntag. Ang mga bata mismo sila mamata alas 7 buntag. Sa hinapon, gozen 7 ni kotachi ga okimasu. Gozen 7 ni kotachi ga okimasu. Aduna tay kotachi ga. Unya ang verb kay okimasu. Paghunong sa usa ka butang, pangalitan makina, ang verb nga gamiton kay tomeru. Tomeru. Usa kini ka transitive verb nga root dropping. Samtang ang intransitive nga pares kay tomaru. Tomaru. Ang butang mismo mohunong. Usa kini ka category 2 verb. Ang atong transitive sentence kay akong gipara ang auto o akong gihunong ang sakyanan. Sa hinapon, kuruma wo tometa. Kuruma wo tometa. Aduna tay kuruma wo. Unya ang verb kay tometa. Atong intransitive sentence kay ang auto mihunong. Sa hinapon, kuruma ga tomatta. Kuruma ga tomatta. Ang auto mismo, kuruma ga mihunong tomatta. Laing par. Pagpapa sa usa ka butang ang transitive verb kay kesu. Kesu nga usa ka category 2 verb. Ang intransitive version niini kay kieru. Kieru, mapapas ang usa ka butang. Usa kini ka root dropping verb. Kesu, kieru. Atong transitive sentence kay gipapas sa maestrang akungan gikan sa listahan. Sa hinapon, sensei ga boku no namae wo listo kara keshita. Sensei ga boku no namae wo listo kara keshita. Aduna tay boku no namae wo. Atong intransitive sentence kay akungan napapas gikan sa listahan. Boku no namae ga listo kara kieta. Boku no namae ga listo kara kieta. Aduna tay boku no namae ga. Sunod nga par, ang otosu. Otosu kay mutagak og butang. Usa kini ka category 2 verb. Ang intransitive version niini kay ochiru. Ochiru. Ang butang mismo matagak. Usa kini ka category 1 o root dropping verb. Atong transitive sentence, iyang gitagak iyang pitaka. Pero wa ni tuyo aksidente ni. Adunay paagis pagsulti sinapon nga mogamit sa transitive verb unya mo
hulagway pud nga wa tuyo. Sa hinapon, kanojo ga saifu o otoshite shimatta. Kanojo ga saifu o otoshite shimatta. Aduna tay saifu wo. Karon ang te shimatta conjugation mo ekspresar kini og pagbasol og diri nato masabtan nga ang pagkatagak sa pitaka wa tuyo. Pwede nimo ma-review ang te shimaw conjugation sa leksyon 42. Karon atong intransitive sentence kay iyang pitaka natagak. Ang pitaka mismo natagak. Og wa gihapon ni tuyo Sa hinapon, saifu ga ochite shimatta. Saifu ga ochite shimatta. Aduna tay saifu ga. Nini nga gayuna ang paggamit sa te shimatta sa katapusan mo ekspresar nga ang pagkatagak sa pitaka miresulta og kabalaka o pagmahay sa nagsulti. Laing par kay ang umu. Umu, manganak. Usa kini ka category 2 verb. Ang intransitive nga pares kay umareru. Umareru, matao. Usa kini ka root dropping verb. Umu, umareru. Umu, umareru. Atong transitive sentence, nanganak siya batang babae. Sa hinapon, kanojo wa onna no ko wo umimashita. Kanojo wa onna no ko wo umimashita. Aduna tay onna no ko wo. Unyang atong verb kay umimashita. Atong intransitive sentence kay natao ang batang babae. Sa hinapon, onna no ko ga umaremashita. Onna no ko ga umaremashita. Aduna tay onna no ko ga. Unyang atong verb kay umaremashita. Nining puntuha akong ipaila-ila ninyo ang pipila ka common kay nga mga transitive intransitive verb pairs. Ang numero tapad sa English transliteration kay mao ang verb category para makonjugate nimog tarong. Pag-alsa og usa ka butang, pangalitan imong kamot baron o ligwat, ang verb kay ageru. Ageru. Ug ang usa ka butang mismo nga mosaka, mogamit sa intransitive verb nga agaru. Agaru. Ageru, agaru. Pagpaubos sa usa ka butang kay sageru. Sageru. Ang butang mismo mo ubos kay sagaru. Sagaru. Sageru, sagaru. Pag-on sa usa ka makina, pangalitan suga o radyo, ang verb kay tsukeru. Tsukeru. Ug usa ka makina mismo nga muon, ang verb kay tsuku. Tsuku. Tsukeru, tsuku. Pagsira og butang, pangalitan bintana o pirtahan, ang verb kay shimeru. Shimeru. Ug ang butang mismo mo sirado kay shimaru. Shimaru. Shimeru, shimaru. Pagpagawas o hulbot sa usa ka butang, pangalitan imong pitaka gikas imong bulsa, ang verb kay dasu. Dasu. Ug ang butang mismo mo gawas, pangalitan pagkaon gikas vending machine, ang verb kay deru. Deru. Dasu, deru. Pagpalupad og usa ka butang, pangalitan eroplano o tabanog, ang verb kay tobasu. Tobasu. Ug ang butang o hayop mismo nga molupad, ang verb kay tobu. Tobu. Tobasu, tobu. Ang pagguba sa usa ka butang kay kowasu. Kowasu. Ug ang butang mismo maguba, ang verb kay kowareru. Kowareru. Kowasu, kowareru. Pag-ayo sa usa ka butang, ang verb kay nausu. Nausu. Ug ang butang mismo maayo, ang verb kay nauru. Nauru. Nausu, nauru. Pagpadako og mga bata o hayop, ang verb kay sodateru. Sodateru. Ug ang tao o hayop mismo nga magdako, ang verb kay sodatsu. Sodatsu. Pangalitan ako nagdako sa Cebu, Cebu ko nga na sodatsu. Ug ang akong ginikanan mo ining sodateru nako. Sodateru, sodatsu. Pagsugod og usa ka butang, ang verb kay hajimeru. Hajimeru. Ug usa ka butang nga mismo mosugod, ang verb kay hajimaru. Hajimaru. Hajimeru, hajimaru. Pagsibog og usa ka butang, pangalitan siya o lamisa, ang verb kay
ugokasu, ugokasu. Og ang butang mismo siya mosibog o mulihok, pangalitan ang iring ning lihok. Ang verb kay ugoku, ugoku. Ugokasu, ugoku. Pagpadayon og buhat sa uskabutang, ang verb kay tsuzukeru, tsuzukeru. Og ang butang mismo mo padayon, pangalitan ang uwan mi padayon, ang verb kay tsuzuku, tsuzuku. Tsuzukeru, tsuzuku. Og diri kutob, aduna kanay nasayran nga 22 ka par nga mga transitive ug intransitive verb pairs nga common kaayo sa hinapon. Karon, adunay duha ka par nga importante nga imong masayran. Di ni sila parehas paglitok og lain-lain pud ilang kanji. Apan sa grammar nga pagkaistorya, transitive intransitive verb pair ni sila. Nahibaw na kaani nilang mga berba. Ang primero kay ang suru, suru, pagbuhat. Og ang intransitive nga pares niini kay naru, naru, mahimo. Suru, naru. Pangalitan sa atong transitive sentence, akong gilimpyuhan ang kwarto. Sa hinapon, moingon tag, heya o kirei ni shimashita. Heya o kirei ni shimashita. Literal pagkasulti, akong gihimong limpyo ang kwarto. Heya wo. Og ang atong intransitive sentence, ang kwarto na limpyo o nahimong limpyo. Og sa hinapon, heya ga kirei ni narimashita. Heya ga kirei ni narimashita. Aduna natay heya ga. Ikaduhang pares kay ang korosu. Korosu, mopatay. Ang intransitive nga pares niini kay ang shinu. Shinu, mamatay. Korosu, shinu. Atong transitive sentence, gipatay niya usa ka lalaki, siya usa ka babae. Sa hinapon, kanojo ga kare o koroshita. Kanojo ga kare o koroshita. Aduna tay kare wo. Ug sa intransitive sentence, namatay siya. Ang laki gipatay mas babae. Sa hinapon, kare ga shinda. Kare ga shinda. Aduna tay kare ga. Atong sumahon ang mga transitive verbs o tadoshi, ang kadtong mga verbs nga inigamit sa sentence adunay ahinte nga may gibuhat ngadto sa usa ka direct object. Ang direct object mokuha sa direct object particle wo. Bali ang transitive verb makakuha sa direct object particle wo. Ihemplos mga transitive verbs mulangkob pangalitan sa musuwat, mubasa, muhugas, mupalit, mubaligya. Testing kung usa ka verb transitive ba o di, kay mangutana kag unsa man. Kung aduna kay tubag nga sakto makuha, transitive ang verb. Pangalitan, mubasa, mubasag unsa? Mubasag libro. Manghugas, manghugas og unsa? Plato. Ang mga transitive verbs ingon ani, aduna kay tubag nga makuha. Sa mga intransitive verbs o jidoshi, ang subject mismo mo'y atong ahinte og mobuhat kini ngadto sa iyang kaugalingon. Sa intransitive sentence, why direct object og di kini makagamit sa direct object particle wo. Ang subject sa sentence kasagaran mo gamit sa subject particle ga. Ihemplos mga intransitive verbs kay mokatawa, mulangoy, mutindog, mulingkod. Inig pangutana ni mog unsa, wa kay tarong nga tubag makuha kay di man makakuhag direct object. Pangalitan, katawag unsa, langoy ug unsa, tindog ug unsa, lingkod ug unsa, wa kay tarong nga makuhang tubag kay intransitive man. Ug sa hinapon adunay gitawag og mga transitive and intransitive verb pairs. Pares ni sila nga mga verbs. Maumao ang ilang meaning apan ang usa transitive samtang ang usa intransitive. Ang par mogamit sa pareho nga kanji inig suwat ug maumao ang paglitok. Adunay mga sobra sa 60 ka mga par nga yanong gigamit adlaw-adlaw sa hinapon. Og diri kutob ang atong leksyon sa transitive and intransitive verbs og transitive and intransitive verb pairs. Tsugi no lesson ni mata aimashou. Otsukare-sama deshita. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpractice adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, nagwas traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo,
Balik-balik kinig tanaw og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni Gambarimasyo. Otsukare sama deshita.